Hello ka parokya. Aduna na sad kita hisgutanan karon mahitungod sa liturgical music kini mahitungod sa himaya sa Dios. Nakasulay na ba mo nga pagkanta ninyo sa himaya, especially kung bag-o inyong himaya, na mga tao nga moreklamo nga dili man may kabaluan ng inyong himaya? Tama ba to siya o mali? Okay? Atong hisgutan karon ang tulo ka execution sa himaya diha sa Santos nga misa. Ato ang gamiton ang General Instruction of the Roman Missal number 31. Ang himaya, una, mahimo ni siyang kantahon sa mga katawhan uban ang choir. Ikaduha, pwede po ni siya kantahon nga congregation or mga magtutuo unya alternate siya sa choir, no? Pwede ang choir mo kanta sa verses, unya ang chorus ang mga tao mo kanta. Ang ikatulong nga execution ani, pwede jud kaayo kantahon sa choir, nga choir lang, walay labot ang congregation. Nahinumdumo nga pagkanta sa mga anghel ani pagkatao ni Kristo, wala man ni apilog kanta ang mga shepherd. So pwede jud kaayo nga ang choir lang amo kanta sa himaya ug ang mga tao maminaw lang niini. Okay, ayaw na lang po ninyo kapilig palakpak kay mamulabog, no? So kana lang sa God bless.